Hinumdumi ang akong gipamulong. Kay kamo ang akong gipili sa pagpangalagad niini nga katawhan. Busa ayaw kamo kabalaka sa inyong kinabuhi, unsay inyong kanon o imnon, alang sa inyong lawas, ni unsay inyong isulob. Hunahunaa giun sa pagtubo sa mga liryo sa umahan. Sila wala maghago ni maglalik. Hinuon bisan si Solomon sa tanan niyang kahalangdon, wala sulubi og ingon niini. Pangitaa una ninyo ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong ug kining tanan nga butang idugang kaninyo. Busa ayaw kabalaka alang sa ugma, kay ang ugma ang mabalaka sa mga butang sa iyang kaugalingon.